matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Martes, Pitsa 29 ni buwan sa Abril, ning tuiga 2025. Sangan sa to station manager, Pastor Robin Solapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nunebi. Ang matod sa hanay sa balita sa Lasyate. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, pintor nadakpan sa pagpamaligya og ginadiling droga. 18 ka model employees sa LGU Iligan gipresentar lokal nga trabaho og abroad itanyag sa mga kompanya atol sa ipahigayon nga Labor Day Job Fair. DSWD siguro ang kaandam nga moresponde sa mga residenteng apektado sa pag-alboroto sa Bulkang Bulusan. Pagpuganting American National tungod sa kasong abduction o pagpanglugos sa kabata arestado sa Cavite. Ang hingpit nga pag-angkon sa China sa Sandy Cay gipanghimakak sa Pilipinas. Balita sa gawa sa nasod, tulo ka mga overseas Filipino workers nga gipardon sa Myanmar nakapauli na sa nasod nga Pilipinon. Balita sa kinabuhing Kristohanon, International Christian Concern gitabangan ang mga kabatanunan sa Nigeria nga makalampos gikan sa trauma. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nadakpan si alias Harold o sa kapintor sa barangay Kanaway Tibanga, sakop ni Dakbayan Siligan, kini human nga nasapon nga namaligya og syabo. Nakompiskar gikan kang Harold ang usa ka dako nga pakiti og tulo ka gagmayng pakiti nga gituang syabo nga mutimbang og 1.5 gramos. Miangkon si Harold nga iyaha ang nakompiskang ebidensya og bag-o lang siya nagsugod sa pagpamaligya og syabo. Ana sa kustodiya sa Police Station 5 ang suspek alang sa tukmang pagpasaka og kaso ngadto kaniya. Gipresentar sa lokal nga kagamhanan sa Iligan ang 18 ka model employees gikan sa 23 ka mga departamento sa LGU. Ang nasangpit nga mga empleyado ang mamahimong kandidato sa Model Employee 2025 nga himuon sa Hunyo atol sa kasaulugan sa adlaw sa Iligan. Ang Model Employee of the Year Award gipasiugda aron na mapakita ang creativity, innovations, kon innovativeness, efficiency, integrity o productivity sa ilaang pagtrabaho. Ang tumong mao ang paghimo sa mga empleyado nga mas epektibo sa ilang paghatag og serbisyo. Sumala pa sa press committee, makadawat og 5,000 pesos isip cash incentive o certificate of recognition ang mga empleyado. Diin makadawat og 30,000 pesos ang mapili nga Employee of the Year, plaki og dinner date kauban ang pamilya og si Mayor Frederick Siao. Ana sa sobra sa libuan ka mga lokal nga trabaho ang itanyag sa mga kompanya sa ipahigayon nga Labor Day Job Fair karong nga Mayo 1 ning tuiga. Diin sobra 500 usab ka mga trabaho ang itanyag alang sa abroad. Nangita og mga trabahante ang mga kompanya sama sa Abuetes Construction Incorporated, ENR Hospital,
Motor Joy Depot Incorporated, Motor Trade Mindanao, Rural Transit Mindanao Incorporated ug daghan pang uban. Gitanyag kon gatanyag usab og mga trabaho ang nasod sa Qatar, Kuwait, Malaysia, United Arab Emirates, Bahrain, Saudi Arabia ug Germany. Sa mga buot mo apply, magdala lang niining mga mosunod. Tulo ngadto sa 5 ka mga kopya sa resume, 2 ka kopya sa 2x2 pictures, sa training certificate, work experience certificates, photocopy sa passport, transcript of record, eligibilities o ballpen. Ang Labor Day Job Fair magsugod sa alas 9 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon sa Level 1 Atrium Robinsons, Iligan. O karon sa balita sa kauluhan, gisiguro sa pamunuan sa Department of Social Welfare and Development ang ilahang kaandam sa paghatod o ginabang sa mga residenteng apektado sa pag-alboroto sa Bulkang Bulusan. Sumala pa sa ahensya, padayon ang ilahang monitoring sa mga aktibidad sa bulkan sa lalawigan sa Sorsogon. Base sa datos sa ahensya, moabot na sa kapin 180,000 ka mga family food packs ang ilahang giandam alang sa mga pamilyang apektado. Padayon usab ang repacking sa mga sakop sa DSWD Field Office 5 Bicol Region. Sa usa ka pahayag gisulti sa ni DSWD Spokesperson Assistant Secretary Irene Dumlao nga naka-preposition na usab ang mga ana sa 25,000 ka mga kahon sa family food packs sa naasong lalawigan. Pipila ka mga sakop usab sa ahensya ang nakatakdang mobisita sa apektadong lugar aron personal nga pakisayran ang kahimtang sa mga pamilyang apektado. Gilangkoban sa mga lugar nga apektado ang pag-alboroto sa Bulkang Bulusan bao ang lungsod sa Juban, Erosin o Kasiguran. Gisikop sa mga sakop sa Bureau of Immigration sa Cavite ang usa ka puganteng Amerikano nga gipangita sa ilahang nasod tungod sa kasong abduction o pagpanglugo sa usa ka bata. Sa statement gitumbok ni Commissioner Joel Anthony Biado ang fugitive isip Yang Tama Talmids nga gisikop sa fugitive search unit sa ahensya. Ang pag-aresto kang Talmids ang gimando ni Biado human nakadawat og impormasyon gikan sa US Homeland Security Investigations. Sumala pas kang Biado, padayon ang ilahang pagpakignabayayong sa international counterpart aron protektahan ang mga batang Pilipino og dad-on ang hustisya. Pagpatinaw pa sa ahensya si Talmids ang nag-unang subject sa warrant of arrest nga giisyo niadtong Marso 20 ning tuiga sa 13 sa 13th Judicial Circuit Court sa Hillsborough County, Florida. Gikaingon nga ang biktima sa suspect mao ang usa ka 12 anyos ka batang babae. Samtang gibilanggo karon si Talmid sa BI Detention Facility sa Taguig City samtang gihulat ang deportation. Gipanghimakak sa Pilipinas ang claim nga hingpit ng mupailalom sa kontrol sa China ang Sandy nga usa ka gamay nga sandbar sa Pag-asa Island sa West Philippine Sea. Sumala pa kang National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya ang gipakuyanap nga balita sa Chinese state media ang dili tinuod. Sumala pa sa ahensya nga walay dokumento o facts nga magpamatuod sa claim sa China Coast Guard nga kontrolado na niini ang naswing sandbar. Una nang gipakatag sa Chinese state media nga nagpatuman sila og maritime control sa Sandy Cay sa tunga-tunga nga bahin pa lamang sa bulan sa Abril. Niadtong nakalabay nga semana giakusahan ni Chinese Coast Guard spokesperson Leo Dihon ang unom ka Pilipino nga sumalapay midunggo sa sandbar loyo sa mga warning nga ilang gipahimutang. Pagkahuman nini gilayon usab nga nagdeploy ang Pilipinas og 4 ka team sa Interagency Maritime Operation aron sutaon ang claim sa China. Pag-abot nini wala sila'y nakitang presensya sa mga Chinese forces sa naasong dapit. Hinuon adunay na monitor silang China Coast Guard og militia vessels dool sa lugar. Sumala pa usab kang Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, ang pahayag sa China ang tataw nga kabakakan og usa ka klase sa disinformation.
O karon sa balita sa gawas sa nasod, hapsay nga nakapauli ang tulo ka overseas sa Filipino workers nga gikan sa nasod sa Myanmar. Human nga sila nakadawat og pardon. Ang nasoy mga overseas Filipino workers na hukman sa kaso nga illegal entry, diin sila nabiktima og nalambigit sa kalihukan sa usa ka human trafficking scheme. Ang mga OFW nakadawat og pardon tungod sa tabang sa nga gihimo sa Philippine Embassy to Myanmar. Nag-auhag sa makausab ang naasoy embahada nga kinahanglang rehistrado sa Department of Migrant Workers ang trabaho nga sudlan sa gawas ay mupaygayon sa pagpang-apply. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gitabangan sa International Christian Concern ang mga kabatanunan sa nasod sa Nigeria nga sila malampusong maulian gikan sa ilahang nakuha nga trauma. Kining 25 ka mga Kristohanong kabatanunan, mga katawhan nga namatyan og kapamilya o ginikanan tungod sa pagpangatake nga gibuhat sa mga rebuilding grupo sa nasod. Nagpasalamat ang nasod mga kabatanunan nga sila gitabangan sa International Christian Concern aron nga sila magpadayon sa pagpanginabuhing Kristohanon. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang low pressure area padayong gibantayan sa Pag-asa ana kini mahimutang sa gilayong 695 km sa sidlakang bahin sa Davao City nga gipakusog dinhi ang Intertropical Convergence Zone nga mo'y makaapektar sa Palawan ug di sa Mindanao. Ang easterlies makaapektar sa ubang dapit sa nasod nga Pilipinon. Ang Caraga ug Davao Region ug ubang bahin sa Mindanao ug Palawan, Metro Manila ug ubang bahin sa nasod nga Pilipinon ang makatagamtam paghihapon o madag-umon nga kalangitan. Dinuyugan sa patak-patak ka mga pagulan. Gumikan kini epekto sa low pressure area, Intertropical Convergence Zone ug easterlies. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan, ang kabugnaon na nasa 24 ang kainiton mosangko sa 34 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kagania sa alas 5:35 ug mosahop unya sa alas 6:13 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat ug moingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.